Maayong hapon, anian ang Butuan All News Update sa Butuan City Public Information Office. Sunod-sunod ang pagpatuman sa mga konstruksyon sa urban drainage, road concreting o improvement sa access road sa syudad sa Butuan. Kini nga proyekto gipunduhan sa National ug City Government sa Butuan nga hugtanong gipatuman sa DPWH Region 13, DPWH Butuan City District Engineer's Office ug City Engineer's Office pinaagi ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada. Usa sa gipriyoridad ni Mayor Lagnada ang pagpalambo sa infrastruktura sa syudad tungod nakita niini nga ang tinubdan sa pagpataas sa ekonomiya mao ang lig-on og kalidad nga infrastruktura tungod usa kini sa tan-awon sa mga negosyante nga mubuobog negosyo sa syudad sa Butuan ug makahatag og panginabuhian sa mga Butuanon. Gihangyo usab ang pagsabot sa tanan nga nakasinati sa huot nga dagan sa trapiko gumikan sa mga nagpadayong konstruksyon sa kadalanan. Og mao kadto ang updates ning adlaw alang sa uban pang mga updates, i-follow i-like ang official Facebook page, TikTok, Instagram, Twitter ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Sa ngalan ni Charmaine Awitan, ako si Michelle Hamudyong. Daghang salamat.